Hello guys, madung adlaw natong tanan. So karong adlaw day guys, day daghang buteng nagidabos sa sus buntag nanay buteng kay nagpasa kasi nanay kay kinahanglan ni nanay og moinom og tubig sa buteng kada buntag kay mao'y giingon sa doktor. Saging kuno nay imo. Di naman ito nag-adalang bukong gagawin. Di kay si Tiri na pa nagpasaka. Nay, saging kuno nay potassium, di ba te? Saging. Magsalyan na, may Saging magsalyan na. hinog. Magsalyan na magkuhan. Ah, grabe sundan ay. May magsalyan na, may ganyan, may nakayo pa. Basta hindi oron. Kani oy laki. Kani mo'y buteng. Unsa na rin pagpalabada ning harag. Nagtuan dudu kay paari ng tubig. Tanan man pati babaw. Ay last journey nang tanak ko gabi. Ano ka? Tawag mo. Sa kanang unugan, andi lang kayo mausi. Bahala rin mamita ron. Ni man tam isnay. Bahala nang di kami. Korea. Pangag na pagkasi magkapa namin. Isa sa ribi natangin mother. Salihog. Thank you very much. Oh. Uno. Dos. Tres. Lala, may aoy, sakto ka, so. May agad na kahon. Ginuuan ko ito. Nga guys, arang lami sakto din ka pagkabuteng lami din ka ang kuroy mo pilig buteng kaya sakto ka mga anday ta guys. So karon guys, suma naman tanag kaagbuteng magbunot taglubi kay gisugo tang mother. Na si Jai lutoon. Sikit an nitong sanggatoy. Ginuon ning sunggang. Kabugun. Magpakagod man ko guys. Magpatid naman ko dito butang nila tiri. Nalabog press ko pa butang. Bago pang sinaka. Ala. Labian na. May but-but. Binauna, be? Oh, siguro tas siguro gani. Grabe isa mag-vlog ko din na maun. Kasi kong istorya. Nag-edit ko di ay. Wah. Lagi last na inong tambaw niya. Tawanan na ni mong tambal bi oy pero siya ingus nanay sa unay sa tiya ajoy nalabaw mo dai pugpo sa unas bata pa. Tingalin mo dai pugkuno ko. Ang liwata dai kong liksinahan. Dalawag tambal tawanan ang galig dugo. Sa unas nga na kong liksi kay mao naging na high blood ko kay hindi may nauna na katubang gidextrose sada ni sirit pag dugo. Ano na? Ano natin? Di mo kagot-bot? Mami, Mama Ali. Mami. Naol, mami na. Mama. Mali. Agamo. Baho, I think. Agamang sapin kay kanang agi ka is askuti. Ay, may nagkikulor. Iyo. Baho, tanaw. Huwag kuglain, ba di man? Hindi baho, gano'n na.
Hindi. Uy, maglain, be. Baho ka. Baho na. Baho pa na. Hindi yung gaho. Kanang daka-daka, be. Ayaw na, uy. Kanang na may magikuha kinaunahan. Kare. Pwede puno na rin isa. Ah, Kana, lagi sakto na. Mukap ni Lubiha, eh. Murag sidya. Ginoon yung sundalo ng kapulian. Ang tubig na rin, nagring-giring man. Di naman mo tuod og agas. Mga barba ko. Ipit kita ani ba? Sila pwede. mauban ko. Di pwede. Kaya na ITO. May ITO. Walis. Bungkag magbutbut. Ang buntang para bugat. Maa. Ipasok mo yung aray ko. Lubi. Naman. Oh. Aray. Uy, pagtuon, ibasa, be. Magpabasa mo rong Lunes. Nana po magpabasa? Magpabasa yung ma'am. Pabasahin mo. Pagsatagag sa. Ma'am, siya may basa ko. Katong hihatag kuno nin Diyos. Duha ka ban paper. Nani mo kuno. Sige. Kuya, ani, oy. Ah, Aray. Mama, ada PNPO. Aray. Ma, Bawi, okay, bawi. Hindi ma. kung sunod-sunod. Puno na. Maniog to rita guys, dara ka mong sudan diya. Diya mo ni gihimong mother, kinhason. Dada payda nila at iming sudan. Gikan na ko la promi kay naghatid ko nga na nga sudan. Sakto di paghatid na wa sila sudan kay nagluto pa sundoy pa dong. Ma. Maniog to ta. Mama, may ma? Yes. Hello guys, dere ko sa bus gikan de ko dadtos mga juhay tubig kay grabe gisapot merong adlaw, gisapot kurong adlaw kay wa lay ligo-ligo. Bitaw na ligo pagtaw pagkuris. Gahapon juro to. Hindi gisapot ko kay imbis kay manglaba ko, ana ra man nakalaba pati sa ati ali. Kay tinglaba lagi ron kay way klase. Bernice way klase kay holiday man. Hindi wala naman minakalpanglaba. Kay way agas mo tulo ka adlaw na. Pungat kadto mas importante ka dining tubig guys. Kay mo gadinig magamit adlaw-adlaw. Siliksi way ligo, di man dida pwede di maligo kada adlaw kay singtunon man na. Sapot ko kaduha na ko adtos tubig, niingon ra magni agas na jawad. Giadyo na kuno ni agas ta. Unsa gin sa kanila pag-adyo nga wa man ni agas. Agas rag karidit di ra gali makapunos baldi. Nara po ko dari sa ubas kay na nagtan-aw ko dari mahinog dani. Kay ako ra pay mo po dani. Ako na pay mo po dani. Kani atong sapot ato na man katakatawa kay
Lisod pag atong kuanan na. Makaredeb unsa ta. Hala daras Aliana, pas Aliana kita daning jahang dua-duaan. Bawang ning agas na baron, kay hapon naman. Nami grabe nagtambak naghugason. Kasapot lagi jud, tambak naghugason. Si Tiali dis aka to sila naligo ganing Aliana. Kal nakaligo man, wa man di agas sa gripo, matugali kay nami tab. Pundura. Ato sa kong nanay kay kuan na hapon na tingdigamo na pud og ning agas na ba. Ja. Mara na yung vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtan-aw. God bless na tong tanan. Thank you for watching guys. Bye.